Di importante pre mo inat na. Wow. Oh, abtag yung hapon na ba? Wa jud ko kalarga. Grabe pasahero pero ting nihita. Pre, may hapon na pre. Unsa naman na pring naguyod naman kasi mong motor. Sama kay wala man kay mindset para tipid gasolina ba. Ikaw ra isa diri ha? Kamay nila aron pag motor wa pay gasolina na unsa. Ako Tipid. ra usa. Tipid gasolina kay mamasayro pata. Dili ingon may gasolina. Ikaw ra isa diri ha? Ako ra lagi ganina ra ko ba wa jud ko kalarga. Wa ba kalarga? Sos, asan ditong tarong og motor niya gubag naong? Wala. Pre, dispatcher ba ito pre? Ayo palabig. Puti ka Anaway may. pre kay kasi nga to pre, grabe itong chika ba? Ayay gi dispatch na. Dispatch siya. Wala, pre, ay nakadi-o pre. Sunday ba ito? Sunday is rest day pre, naunsa man ka? Ulo ka para Sunday rest day. Ako pre, walay rest day. Every day is chika day. Ako pre, naningkamot ko pre ba para nakoy pang bayad og bulan ng motora. Binulan duda ko. 20,000 binulan ano ba? 18 months din oh. Ay, marites ka kayo pre, maatay. Tagaan ko pa. Ataya gini mo, oy. Layo ra kay kasako pre bisag pangit og motor mo karga ni tulo ka chika. Pero kana pre, sa gihatan ako pre, di ko dawat ana. Di mo dawat ka. Bukno nun man nagbakalan. Di man puro ko nihatag sa imo. Kay numdum ta kanina. Isa ka bok chika tangke. Ah, galasgaw. 16 years old. Lo. Duwa dire. Nanimahon din ang kibot ba? Wala pa giwipe na ko ni with alcohol. Uy. Ang likod duwa ka buhok pod. 18 years old. Pre, murag delikado na imong tirada ba kay 16 years old. Murag impas kas DSWD na ba? Kulyo di importante pre mo inat na. Wow. Speaking of 16 years old, pre, murag Puti kamay. walop kayo ba? Oy, kuha ng duha, kuha ng duha. Ako bin ako nagturo diri, imo nang duha. Di man napaunhanay lagi pre. Sama sa akong giingon ko. Kinsay una makakita, siya una makakuha. Madili, pre, duha na pre, magtagsa ta pre. Unsa man ka? Ah sige, musugot ko pre. Pero ako ana nakaitom tanan ha kay. Hamis kag telescopic ba? Pero ako anang Brazilian pre ha kay. Nah, walop kayo ba? Ah, sige niya, kuha na ni. Sige pre. Karga na tani. Gana. Expo siguro pre, kaya mas gagasan na ako ang motor ba? Unsa man yung lugar diri day uy, murag ko man tay kasakyan kay mingaw man. Lagi day, mingaw lagi diri uy. Ay, tura tay kasakyan no? Dam, sakay na dam. Usa kayo ta miya pero masigo dan kaming duha dira. Ay dili man dam, siya man akong pasakyan. Pero ayaw ka bala ka kay tamay isa dito pero nakrang pa. Hindi mo din problema na akong motor kay dugay mo andar ba? Pre! Sige dam, dali dam. Asa ni ka dam? Ang sabihin para ko kuya. Ah, dali dam, dali. Sakay, dali. Ikaw sa naman na day. Ani una ka niya day. Maghuwat ko sa usa ha. Sige. Sige na ka dam? Sige dam. Amping day. Dugaya pud kakrangat tong lakiha. Uy, imbis gadali. Ay dam! Puti kamay, pasensya na kayo dam ha kung medyo nalangan ko ba? Dugaya man kaya. Uy, Ay medyo, kuan magunit siya, dugay ka na siya ekran. Asa makapatod? sus kalami ra jud di bayran ba? Grabe po ka sa kuha dam mo, asa makapatod dam? Diin sira kuya. Ah, BNC? Ah, tara. Sige, game larga ta. Skay. Grabe, perfect match kayo ba? Black ka, black po ko, black ang motor. Tara, larga na to dam. Uy. Tepa. Paggunit. Paggunit lagi kay kablo na akong motor nga gubaon. Oh, ganit. Gako sugmaayo dira. Ay, makakasakay ni mo. Uy, makamay. Panggunit kanino? Gakunit ba ikaw ulaw? Pasensya na ka sa akong motor. Kaya napalungan na jud ko ma'am. Pasensya na ka sa akong motor mama, medyo mapalong-palong, nadugay na yung tagaton. Ay nagsuko-suko drama, mga importante, safety tinga nato, di ba? Oh, Salamat na lang ya ha. salamat. Di na lang mo pliti. Okay na sa ko ma'am, di ka mo plite pero dapat mo kiss ka dire. Kiss? Kiss ra, simple ra kay nang kiss dam ba. Ayog tanaw ha kay Ah, sige, mo kiss sige. ko. Sige, dira, oh.
dam. Okay, dam. Dili, kinakitukan mo si paring Jeffrey. Nice. Sakay nga babae ito yung bagong R3. Ha? Masayro bro, nitipas sa kasagbutan. Sure ka si Jeffrey to. Jeffrey, lagi to. Klaro kang R3. Nandito pa dungo. Nandito. Ikaw. Atay lagi ning laki. Ato ka, nitipas sa kasagbutan. Ay sa magkauta ko. Tuldan ako to, ma'am. Kaya, Impas karong lakiya ka. Day, kibaw ka. Diri tani agi kay aron di ta madakpan sa LTO ba kay delikado sa magpa-highway ta nya wa pa ta helmet. Bali, shortcut ni siya ya. Aw, maingon kay diri man tani agi. Sige na kay hapon na. Arag amaw. Asa ka Jeffrey? Si aso. Masahiro na ng kubo. Na masahero niya na kada ni age. Pastilan dili magunilikiran mo ko sa LTO ba. Karong dia. Pasahiro gani ano, estudyante ba pahatod sa BNC. Estudyante, asa man ang estudyante Jeffrey? Ay, sabihin si ko guys, kwilat eh. Hoy Jeffrey, ani ba ni kagianan sa Binse nga di man? Kat pandirihan. Para doon ba? Naog. Ato sa kaday. Uli. Ayaw ba kay pangbahiray sa binulan sa motor. Di jud ka mo uli di ay ha? Ayaw ba?